Brother Siling Andalis. Nini nga kagabion mga igsoon, o ang atong himuon karon ini nga kagabion, ang atong basihan sa atong pagatuon karon mao ang Biblia. Kining Biblia mga kaigsunan gitawag ni siya nga libro sa Ginoo, niya pulong sabni sa Ginoo. Unay gingon si Isaiah 34 bersikulo 16. O kini siya atong masaligan tungod kay giingon o makasalig ta niini mga kaigsunan nga ang Biblia dili gyud masayo. Unay gingon sa Juan kapitulo 10 bersikulo 35. Muna nga niini nga kagabion ang atong basihan sa pagtuon kining balaang kasulatan mga igsoon. Tungod kay ang mensahe dili ni para sa namatay kundi para ni sa mga buhi. Usa ni kadakong oportunidad mga kaigsunan niini nga kagabion nakita karon nagatigom dinhi nakita aron nga mabatian nato ang pulong sa Ginoo kay talagsan lang mo karon makabati ang pulong sa Dios mga kaigsunan gikan sa balaang kasulatan. Tungod kay ang kalibutan karon nahimo nga natabunan ang pulong sa Dios gumikan sa atong high-tech nga mga kahimanan tungod kay atong kasagaran nga atensyon karon na sa atong mga cellphone. Mo na mga kaigsunan nga usa ni kadako kayo nga oportunidad nini kagabihion nga niya kata nagakatigon aron atong pagatunan kini. Ang kamatayon mga igsoon kung atong isgutan diha sa Henesis kapitulo 2 bersikulo 17 unang giisgutan sa Biblia. O kini siya dunay nindot nga kahulugan dili ingon nga batik ug kahulugan. Tungod kay ang kamatayon sa unang panahon sa paglalang sa Dios sa tao nahimo ning proteksyon sa iyang relasyon ngadto sa iyang binuhat. Usa ni siya kakadugtungan ngadto sa iyang binuhat mga kaigsunan apan makasusubo lang. Kay sa diha nga nahitabo ang dakong rebelyon dito sa langit nahimo mga kaigsunan nga ang yawa gilabay dinhi sa kalibutan sumalas dinadayang 12:13 ug maoy ning guba sa nindot nga kahulugan sa pulong nga kamatayon nagiingnan niya ang linalang sa Dios sumalas Henesis 3 bersikulo 4 ayaw magtuo sa Ginoo dili mo mamatay. Muna dito mga kaigsunan nahitabo nga nabuhat ang pagsupak sa linalang sa Dios nga nahimo nga nakasupak sila sa balaod ug diha mismo naputol ang atong relasyon ug kadungtungan sa atong magbubuhat. Og nahitabo mga kaigsunan nga minggula ang sala nga gidala sa yawa nya gipasa ngadto sa mga tawo. Ug ang sala sumala pas Roma 5 bersikulo 12 ning kuyanap sa tibuok kalibutan ug hangtod kita karon na apil. Og maoy hinungdan mga kaigsunan imbis gilalang sa Dios ang tao wala niya butangi og kining kamatayon mga kaigsunan nga mubalik dili unta mubalik ngadto sa abot. Pero kay nakasalaman ang tao mga igsoon kinahanglan nga ang atong lawas alisdan. Tungod kay kining atong lawas sumala pa sa unang Korinto 15 bersikulo 50 mga kaigsunan nga dili ni pwede dito sa gingharian sa langit tungod kay hinimo ni sa unod ug dugo. Kinahanglan ni si alisdan muagi ta sa usa ka proseso ug kini nga proseso mo na ang kamatayon ang nahitabo sa atong mahal sa kinabuhi. Ang nahitabo niya na mga igsoon mo na gitawag nga pagkatulog sumalas 11:11 ngadto sa 14 ug kana siya sa dihang moabot unya ang tagna sa paghukom sa Dios sa katapusang tingog sa trumpeta sa punuan sa mga anghel sumalas unang Tesalonica 4 bersikulo 16 ang kadtong nangamatay nga nagtuo kang Kristo muuna pagpamangon o kadtong mga dautan adili sa sila banahon mga kaigsunan. Mubalik ta sa atong gihisgutan
Sa dihang giguba sa Dios, as giguba sa yawa, ang gihatag sa Dios nga nindot nga kahulugan sa kamatayon. Ang Ginoo nangitag pamaagi unsaon niya mabalik ni siya mga kaigsunan sa tao. Muna nga sa diha nga iyang nakita nga walay laing solusyon mga igsoon, gipadala niya ang iyang buktong anak dinhi sa kalibutan, sumala sa 1 versikulo 16. Muna siya ang nagbalik sa nindot nga kahulugan sa kamatayon mga kaigsunan, tungod kay kadtong kamatayon nga gipugas sa yawa dito sa Henesis, iya tong gibuntog dito sa Kalbaryo sa krus. Kadtong kamatayon mga kaigsunan nga nahimo nga maoy nagkapabutang sa ato diha sa kapiligruhan sa paghukom sa impyerno. Hebrehanon kapitulo 2 bersikulo 14, iya tong gitangtang nga kamatayon ug iyang giuli ang kinabuhi sa matag usa. Miingon siya sa Juan kapitulo 11 bersikulo 25, si bisan kinsa nga mutuo kanako, bisan siya mamatay mabuhi gyapon siya. Muna nga atong lawas mga kaigsunan moagig usa ka dakong proseso. Karon sa ato pang mahal sa kinabuhi, pero ayaw kabalaka kay mosulod gihapon ta diha. Muna siya ang kamatuoran mga igsoon. Muna nga samtang dili pa ta mosulod diha mga kaigsunan, mangandam ta. Unsa man nga kamatayon nga gidala dinhi sa kalibutan mga kaigsunan nga gihatagan og nindot nga kahulugan sa atong Ginoo. Ingon pang Ecclesiastes kapitulo 7 bersikulo 1, labing maayo pa ang pagkamatay kaysa pagkahimugso. Nindot ang pagkamatay kaysa pagkahimugso mga kaigsunan. Munay giingon sa Biblia, unya kining Biblia, pulong sa Dios, kasaligan, buhi mga igsoon, og dili masayop. Munay atong giingon kaganina Juan 10 bersikulo 35. Kay nindot man ang kamatayon mga kaigsunan, palihog daw kog alsa sa inyong kamot kinsay gusto nang mamatay. Way mo alsa? Ako ra? Kung imong tanaw ng Biblia mga igsuon, ang nindot nga kamatayon nga gihisgutan diha mo na giingon ni Pablo. Diha sa Filipos 1 bersikulo 21, miingon si Pablo, kay alang kanako ang pagkinabuhi mao si Kristo ug ang pagkamatay mao ang pagdaog. Mao di ini nindot nga kamatayon mga kaigsunan, samtang nagakinabuhi sa kalibutan, doon na tay Kristo sa atong kinabuhi. Pero kung wala tay Kristo sa atong kinabuhi mga kaigsunan, dili ta makaangkon sa gisaad ni Kristo kinabuhi dayon. Mo na nga magduha-duha tas pag-alsa, kinsay gusto mamatay, no? Tungod kay nakita ninyo nga ang kamatayon dili maayos sa inyong pananaw, tungod kay nasayod mo sa inyong kaugalingon nga nagduha-duha mo nga maka sulod og langit. Pero wa mo'y pagduha-duha mga igsoon, kamo pa'y maguna-una ang pag-alsa. Kung imong tan-aw ni siya mga kaigsunan, ang kamatayon kung nangalagad ka kang Kristo, uni pinakanindot og kahulugan. O kini nga kamatayon mga kaigsuonan, mauni siya ang gibuhat ni Kristo mga kaigsuonan didto sa Kalbaryo sa cross, sa dihang namatay siya, nabanhaw siya sa diyang mutuo ta kang Kristo. Roma 6, 1-3, 1-4. Kay gibanhaw man siya, busa katong nagtuo kaniya banhaw usab sa panahon na siya mopadayag. Mao na siya mga igsuon ang kamatuoran. Apan kadtong nagatuo kang Kristo lamang, kinahanglan mubiya sa buhat nga dautan. Ang gusto mabanhaw sa pagbalik unya sa Dios, unya nagtuo ka kang Kristo, kinahanglan mubiya ka sa buhat nimo nga dautan. Ikaduhang Timoteo 2 bersikulo 19. Unsa man pud ning buhat nga dautan igsuon? Unang Korinto 6, 9-10, mauni siya ang kinatibuk-ang pagsupak sa balaod sa Dios. Kung unsa man ang balaod sa Dios, mabasa nato sa Exodo 20, versikulo 3 ngadto sa 17. Ang balaod sa Dios mga kaigsunan mo nang napulo kasugo nga iyang ipatuman sa tanang mga tao. Mao nay katungdanan sa tao ang pagtuman, Ecclesiastes 12, versikulo 13-14. O kining napulo kasugo nga nasulat dinhi mga kaigsunan sa Biblia, mao ni siya ang unang sugo, dili ka magbaton
ug laing Dios gawas sa matuod nga Dios. Dili ka magbuhat og mga linilok nga mga larawan. Ang ikatulo, dili ka mugamit sa ngalan sa Dios diha sa pasipala. Ang ikaupat, mga kaigsunan, hinumduman mo ang adlaw ipapahulay. Aron sa pagbalaan ini sa unom ka adlaw, magtrabaho ka. Ug sa ikapito, musimba ka. Sumalas Deuteronomio kapitulo 16 bersikulo 8. Ug sa ikapitong adlaw, panimba ka mo, sumala sa gisugo kaninyo sa inyong Dios. Munay gingon sa Biblia igsuon. Sa maning kapitong adlaw mo nang Sabado mo na nga kami inyong mailhan mga igsuon nga mga Seventh Day Adventist nagbantay sa ikapitong adlaw. Gani si Brother Sining mga kaigsuonan, nahimo siyang usa sa amo sa dihang iyang gidawat ang maong doktrina. Nahimo mga kaigsuonan kining maong balaod tungod kay ang Dios nagpangga sa matag usa. Kung imong tan-awon nga ang iyang lawas unya mubalik sa abog, sumalas Ecclesiastes 12 bersikulo 7, ug ang iyang gininhawa mubalik ngadto sa Dios mga igsuon nga maoy naghatag niini. Unsa man ning gininhawa sa Dios, gininhawa sa tao mga kaigsunan or espiritu sa tao. Mo ni siya ang gininhawa. Sumalas Job 23 bersikulo 4. Gininhawa kay bug-os pa man ang kinabuhi nga niya kanako matud pa ni Job. Busa ang espiritu sa Dios nagalihok sa akong mga ilong. Hinumdumin ninyo mga kaigsuonan. Ang Biblia nagsulti nga malipay ang Dios ug hamili sa iyang pagtan-aw mga igsuon. Ang kamatayon sa usa ka tawo nga nangalagad diha kaniya. Munay giingon Salmo 116 bersikulo 15. Pero dili siya malipay kung nakita niya nga ang usa ka tawo wala mudawat sa iya, wala mga lagad sa iya unya naabtan sa iyang kamatayon. Unay giingon si Ezekiel 18 bersikulo 23. Busa gikinahanglan kita karon samtang buhi pa ta tungod kay wala man ta makasabot mga kaigsunan sa atong kamatayon kung kanus kini moabot. Tungod kay ang matag usa kanato mga kaigsunan do na may gikatagana mga igsuon nga utlanan sa atong mga kinabuhi. O kini siya mga kaigsunan, dili ta makapamalibad niini kung moabot na ang takna. Busa kita karon nga ni adinhi atong hunahunahon pagmaayo mga kaigsunan. Ang atong kalibutan karon dili na angayan puy-an sa mga katawhan sa Dios. Bisan asa kamo ngadto mga igsuon, dunay virus. Ang imong pagkinabuhi sa yuta gitawag na nag-survival igsuon. Walay kalainan sa dato og pobre niini nga panahon karon. Ang tanan madutlan sa sakit, ang tanan madutlan sa kamatayon. Bisan pagdato ka, bisan pobre, kung sa mata sa Dios dili mo dili ingon nga labaw ka sa iya. Tan-awan ninyo ang senaryo igsuon. Ang dato dunay sakyanan, ikaw wala. Pero pareha mong duha nakaabot sa inyong padulngan. Basta may nakalahian na. Ang dato mayog pagkaon, ikaw dili, maisra ning gikaon pero pareha mong duha nga busog. Mayo siya gihigdaan, ikaw kawayan imong gihigdaan, pero pareha mong duha nakapahulay. Walay kuan mga kaigsunan, walay labaw, no? Ang imurang una-una mo ining labaw nga nindot ang iyang kahimtang pero maura, no? Maura ang inungtaran mga kaigsunan. Busa niini nga kagabihion kinahanglan atong susihon og maayong mga kaigsunan ang atong kaugalingon kay sa panahon unya nga mobalik ang Dios sa diha nga makita kaniya nga dili kaangayang banhawon mga igsoon tungod kay dunay duha ka klases pagkabanhaw. Sumalas 1:5 bersikulo 28 ug 29. Ibilin kausa niya sa yuta, usa niya kabanhawon kun dili unahon niya ang matarong sa pagbanhaw igsoon. Ingon ani ang nahitabo sa kamatayon mga kaigsunan atong balikan ang atong gisgutan kaganina. Sa dihang giguba sa yawa ang kamatayon nga pulong mga kaigsunan ug mitungha ang pag-ingon niya ngadto sa tao nga dili tinuod nga mamatay kamo. Busa kung dunay magtudlo nga dunay kalag nga dili mamatay,
kana dili doktrina sa Ginoo kun dili doktrina na sa yawa. O kana nga doktrina sa yawa mga kaigsunan, diha ning gawas ang doktrina sa purgatorio nga ang kalag dili mamatay. Kana siya nga doktrina iya na sa yawa mga kaigsunan ug dili na iya sa Dios. Busa mamalandong ta karon sa atong kaugalingon nga kining atong kaugalingon ang giingon sa Salmo 20 bersikulo 10, ang pinakataas nga edad sa tao moabot lamang 70 pero mulapas pa niko kahimutan kaniya. Sa inyong tampiyar karon mga kaigsunan ang inyong edad asa ka puto. Unsay atong buhaton sa kalibutan karon samtang kita nagakinabuhi? Mahimo ba tang magpatuyang mga igsuon sa kalibutan? Mahimo ba nga ang atong kaugalingon atong himuon nga mahiuyon sa kalibutan? Ang tambag sa Biblia mga kaigsunan sumala sa Roma 12 bersikulo 1 ug 2, kinahanglan nga atong itugyan ang atong kaugalingon ngadto sa Dios, ngadto sa Ginoo. Atong ihalad ang atong kaugalingon ingon nga iyang kahimutan. Apan kung doon na pa'y upan kaninyo mga igsuon nga wala pa makahalad silang kaugalingon, dawatan ninyo si Kristo tungod kay sumalas kaduhang Korinto kapitulo 11 bersikulo 6 mga igsuon, kini karon ang adlaw sa kaluwasan samtang nabati ninyo ang pulong sa Dios. Ang pulong sa Ginoo mga kaigsunan dili siya ipugos sa tao nga dili modawat, sumala si Ezekiel 2 bersikulo 7. Dawaton nimo o dili, imo na siyang problema mga kaigsunan. Ihatagan ta katungod sa Dios pagpili kung asa ta musubay, dalan sa kinabuhi o dalan bas kamatayon. Munay gingon sa Jeremias 21 bersikulo 8. Ibutang ko sa imong atubangan o tao ang dalan sa kinabuhi o ang dalan sa kamatayon. Kung asa ka musubay niini igsuon, mo ni ang imong padulngan. Hinumdumi mga kaigsunan. Libre ta karon mo pili. Pero atong hinumduman nga ang atong pagpili mao nay atong destinasyon. Og dili pud ta makapili sa mga consequences o linungtaran sa atong gipili. Muna nga atong hunaon pagmaayo mga kaigsunan ug higala. Kini nga kalibutan karon gigamhana ni Satanas mo nay giingon sa unang Juan kapitulo 5 bersikulo 19. Muna bisan asa ka karon ngadto mga kaigsunan, walay maayo nga kahimtang sa panahon. Walay maayo nga kahimtang sa panahon karon mga igsoon. Unsa pa may imong langanan kung ikaw karon naa sa sitwasyon nga wala mga lagad sa Dios. Ato itugyan ang atong kaugalingon ngadto sa Ginoo tungod kay ang Dios mga kaigsunan dili siya gusto nga dunay tawo nga malaglag, sumalas unang Timoteo 2 bersikulo 4. Gusto niya nga ang tanan makabaton sa kaluwasan. O kini nga kaluwasan mga igsuon, iya ning ihatag sa tawo nga mudawat kaniya. Muna nga dunay dako kayong imbitasyon ang gingon sa Juan 3 bersikulo 16 nga si bisan kinsa nga mutuo kaniya dili makabaton og silot kung dili makabaton og kinabuhing walay katapusan igsuon. Ang kalibutan karon hapit na hukman. Kining atong sitwasyon mga kaigsuonan, makita nimo nga anam-anam na nga miduol ang pagpugos sa matag usa. Mabinagyod sa kining gitawag nila og abaksin sa matag usa. Kung mahitabo nga ang atong ekonomiya sa atong pangagamhanan igsuon mahugno, unya udangop ni ngadto sa laing kining balaod, mahimo igsuon nga ang atong kagawasan sa pagpili sa atong tinuhan but-an tungod kay ang atong constitution sa Pilipinas bukon. Og dinhi unya mahitabo ang dakong pagpili igsuon asa ka musunod ngadto ba sa Dios o nga riba sa kang Satanas. Tungod kay wala may laing mag-atbang ron ang Ginoo ra mag-angyawa. Kung ang Dios nagsugo mga kaigsuonan nga musimba ta sa adlaw nga Sabado ngadto kaniya, sumala sa sugo sa Exodo 20 bersikulo 8 ngadto sa 11, ang yawa pod mga kaigsuonan na ayaw miingon nga ayaw mog simba.
simba mo dire sa adlawng Domingo nga dili sugok ug tradisyon lamang ang gibuhat sa tao. Unay giingon sa Marcos City ngadto sa 8 mga kaigsuonan. Kining tradisyon mga kaigsuonan nga binuhat sa tao, unay giingon diha mga kaigsuonan sa Pinadayag 13 bersikulo 18 nga usa nga nalista nga dunay marka ni Satanas. Tungod kay kana mga kaigsunan binuhat sa tao o kana siya nasulod sa pulong tradisyon nga gisulat sa orihinal nga pinulungan nga Paradosis. Diin dunay Greek numerical value mga kaigsunan nga 3 ka 6. Usa maghuna-huna ta igsuon. Unsa ang imong tinuohan once nga wala ka mosunod sa balaod sa Dios ngadto sa adlaw pagsimba, ya tuwa kas balaod sa Domingo igsuon. Dili siya insakto. Bisan unsaon pa nimo paghilak-hilak sa inyong simbahan, dili siya insakto tungod kay supak nas balaod sa Ginoo. Tan-awan ninyong giingon sa unang Juan 2 bersikulo 4. Ang nagtuo kanako, ang nagtuo sa Dios, apan wala magbantay siyang balaod, kini siya nahimong bakakon ug wala kaniya ang kamatuoran. Kini nga higayon mga kaigsunan, higayon ning og oportunidad aron inyong mabati ang kamatuoran kung asa mo nahimutang karon. Kinsay banhawon ni Kristo sa iyang pagbalik? Ang Juan 10 bersikulo 27 nagaingon, ang akong mga karnero nagasunod kanako ug ako nakaila kanila. Kanong nakaila man si Kristo? O kining iyang nailhan mo niyang banhawon sa katapusang panahon. Juan 11:25. Tungod kay dunay mga ilhanan kining mga tawhana. Unsa maning ilhanan nga gibutang sa Dios mga kaigsunan? Mo nang ilhanan sumala sa Ezekiel 20 bersikulo 12 mga kaigsunan. Iyang gibutang nga ilhanan ang iyang adlaw sa pagsimba. O kung gusto ka mabanhaw mga igsuon, kung maabtan pamantas atong kamatayon, pagpabutang og ilhanan. Himua nga dinalian ang imong desisyon igsoon, ayaw paglangan-langan. Tungod kay dili maayong maglangan-langan, tungod kay walay pagbasol nga maulahi. Ang pagbasol mga kaigsunan tuwa kanunay sa katapusan. Mo na mga kaigsunan og mga higala niini nga kagabihon, ang atong pagtuon nagatudlo kini kung unsaon nato pagpikarar ang atong kaugalingon samtang dili pa moabot ang higayon sa atong destinasyon. Ingon nga mga tao nga dunay kinutuban sa atong kinabuhi. Dili pa ulahi ang tanan igsuon, abli pa ang pultahan sa kaluwasan. Hinumdumin ninyo nga bisan unsa pa kadaghan ang inyong bahandi, ang inyong kinabuhi usara. Bisan unsa pa kadaghan ang inyong sakyanan, ang inyong kinabuhi usara, pariharatan kinabuhi usara. Busa ayaw ni usiki. Ayaw usiki igsoon tungod kay kita gitawag nag precious in the sight of God. Mo na giingon sa Salmo kapitulo 8 bersikulo kapitulo 40 bersikulo 8 bersikulo 4 igsoon. No? Nindot kaayo ta sa atubangan, gibuhatan niya nga mas labaw og jutay lang, gamay lang kaysa mga anghel. Muna nga pagnganhin ni Kristo, nahimo siyang sama sa ato. Ning tagamtam siya og mas lisod pa kaysa atong kahimtang. Tungod kay kamo karon dinhi, walay usa siguro sa inyo dinhi nga natawo sa pasungan sa baka. Si Kristo ang manunubos mga igsoon, natawo siya sa pasungan sa baka, mas ubos siya kay kanato. Una mga kaigsunan, atong hunahunaon ayaw usiki ang atong mga kinabuhi kay nga kagabiyo. Og nagalaom ta mga kaigsunan nga kining atong pagtuon, atong mapamalandong samtang kita matulog niya magpaabot sa kabuntagon. Hinumdumin ninyo ang atong pag-atuan mga kaigsunan nga langit nga iyang gisaad sumalas 1:14 ngadto sa 3. Dito unya sumalas Pinadayag City 16. Dito dili na ta kinahanglan mangita pag atong pagkaon tungod kay dili na ta gutomon, dili na ta. Dito ni anang langit mga kaigsunan, wala nay mga sakit, dili na ta magsigig sapong anang atong mga baba. No, dili na ta magsigig kuan o sigig mas. Dili na ta maghadlok mga kaigsunan.
Wala na mga sakit dito. Unay giingon si Isaias 33 versikulo 24. Sumalis kadang Pedro 3:14. Dito ni anang dapita maghari ang pagkamatarong. Wala na idakutan dito. Wala na silingan nga mangaway sa imo. Wala na manlibag. Wala na magdumot sa imo. Puro katarong dito mga kaigsunan. Labaw sa tanan, pinadayag 21 versikulo 4. Dito di na ta mahilak tungod kay wala na kamatayon sa atong mahal sa kinabuhi. Mo ni atong paningkamutan igsoon. Mo ni atong paningkamutan nga makaadto kita ni anang dapita ug unsaon man nato pagpaningkamot nga makangadto ta. Dunay usa ka ulitaw nang utana kang Ginoong Hesus Mateo 19 siya magtutudlo. Unsaon nako pagkabuot sa kinabuhing gayon. Ningon si Kristo bersikulo 17. Siya kung gusto ka mo ngadto kinabuhi bantay ang sugo. Unsa maning sugo Deuteronomio 4:13 ang napulo ka sugo. Ug lain igsoon. Tungod kay ang kahulugan ini sumalas 1:12:50 nagakahulugan kini kinabuhing gayon. Kung imo ning supakon igsoon, mutuo ka kang Kristo wa kay sugo, na kay sugo pero imong giibanan. Santiago 2 versikulo 10 ang muiban sa usa, ang dili mutuman sa usa, nakalapas sa tanan. Nanglan tumano na nimong tanan. Gamay ra man na napulo. Karon lisod ba ang pagtuman ining balaod sa Dios? Dili lisod. Tanawa miingon ang balaod ayaw pagpatay, hay may lisod. Ang mupatay ka o di ka mupatay. Ayaw pangawat, hay may lisod. Ang mangawat ka o di ka mangawat. Ayaw panapaw, hay may lisod. Ang manapaw ka o di ka manapaw. Diba? Sayon ang pagtuman. Dili lisod ang pagtuman igsuon. Pero nganong duna may mga tao na nagsupak sa balaod karon nga maumanidalan aron kita pagabanhawon unya sa Dios sa iyang pagpadaya. Nganong daghang mga tao karon ang wala mutuman sa adlaw sa pagsimba. Tungod kay nagmatata mga kaigsuonan nga naghari sa atong kalibutan mao ang imperyo sa Roma. O kining Roma mga kaigsuonan gikan pa sa 168 BC hangtod niining atong kadlawan karon mo'y naghari. Una nga ilang giduso pagmaayo kining adlaw nga mini nga ipapahulay nga mong Domingo. Dili sakto nga pagsimba ngadto sa Dios. Ang sakto nga pagsimba sa Dios mga kaigsuonan ang Sabado kay ni gyud ni sa Biblia. Miingon ang Biblia og sa ikapitong adlaw panimba kamo sumala sa gisugo kaninyo sa inyong Dios. Ayaw kamo pagtrabaho niya ng adlaw. Kung imo nang supakon mga igsoon, unsay mahitabo, unsay silot kung imong supakon na siya nga sugo. Exodo 31 bersikulo 14-15 patyon sa Ginoo. Ang pangutana nganong wa pa man patya ang mga tawo nga wala mutuman ining sugoa. Ecclesiastes 8 bersikulo 11 matod pa tungod kay dili man diha-diha ipahamtang ang hukom busa ang kasing-kasing sa anak sa tao nangahas pagbuhat ug dautan. Kanos ang hukman igsoon? Exodo 32-34 inig abot sa hustong panahon. Pagbalik sa Dios, hukman niya ang mga taong naglapas niyang kabalauran ug kini sila nganong hukman niya tungod kay iya ning gitan-aw nga kini sila nakig-away kaniya. Roma 8 bersikulo 7. Busa atong hunahunahon igsoon og mga kaygalaan. Nga kining mga butang atong hisgutan karon gikan sa Biblia ug ang Biblia mga igsoon. Pulong sa Dios ug ang pulong sa Dios mga kaigsunan. Sa ako nang giingon kaganina Hebrehanon 4 bersikulo 12, hait pani kay sa duhay sulab nga espada nga kung maigo ka siyang pulong sakitan ka, labi nag-leader ka sa inyong relihiyon, labi nagduna kay katungdanan sa inyong relihiyon, unya nabati nimo nga ang Domingo dili kay sakto nga adlaw sa pagsimba, sakitan kay igsuon o kanang sakit nga imong nabati igsuon, pwede duha ang dangatan ana. Una, pwede nga manukmay ka o magtuki ka sa balaang kasulatan. Ikaduha, pwede mo gahit ka mga kaigsunan ug ang imong ipasulabi ang imong pride. Una nga magbaton ka sa mga dili maayo nga pananaw sa gisultis kamatuoran igsoon.
Sa katapusan mga kaigsuonan kay murag gipiraw na mo lain na inyong tinanawan sa akin, no? Ako na lang yung putlon mga kaigsuonan, no? Kung gusto ka mong dugang mga kaigsuonan nga kasayuran nga itungod sa kamaturan gikan sa balaang kasulatan, ayaw mo kaulaw sa pagkontak ni ining mga kaigsuonan nga inyong nakita. Although dinhina ko sa unang panahon nagasuroy-suroy mga 2018 mga kaigsuonan, mo tong nahimo na ko nga na Bible studyhan si kay sining o indawat siya Santos na Bautismo. Yun yan itong mga panahon. Busa, dalaygon ang Diyos sa walay katapusan. Sa katapusang teksto nga akong ibilin sa inyo mga igsoon, Santiago 4 versikulo 5 nagaingon, ayaw ninyo huna-huna ang walay hinungdan ang gisultis bala ang kasulatan. Daghang salamat ug may gabi kanatong